Nindot kay diri sa. Ay, oo, eh. Ako ba, kay di ko katuo, eh nga. Maunang lugar ra. Karon pa mas kasuroy oy. Gani. Kay kuan unta ti kag kuan ka ng kamote. Napay saging didto oh. Gani ako, eh. Di ko katuo. Pero, Di ka tuo. anong nabot Tuo ka? na lang kinana ka diri oh. Anong nabot ka diri? Alangan kay namalhin mi diri bukid gud kay. You know na daghang gin utang gud niya akong gidaganan ba. Eh, saon akong bana kay pati man sa tong pagka sugarula. Wala. Sasad ka, eh. Palautangan sa kagnaw, eh. Mo lagi niya sa man pati man lisura gud niya akong bana pati pantapulan na. Niya akong anak sad kay 12 ka buok gud. Ha? Oh, bitaw na ang 11 ka buok ako na lang gi hatag-hatag ba kay di na madala lagi buhi lagi. Gago. Kay kapoy kayo daghan kay magtut Sponsor sa magtutoy ba. Nya astak ba na magtutoy pod ana ba. Paspas paspas kay paspas mo sad na akong bana ko gihan kay mukiyod. Nya. Nya bitaw ka nang ug mamisita ka na ako ba nagdala unta kag kuan kanang kana ganing mga lamiong nga kaon ba para maganahan sad ko ba malipay sad ko nga niyari ka ana ba di kay Milion sa Ikaw- kay kagkaon, eh. di kay ikaw perminti mo ari diri para lang makikaon kabang galisod ko mo okay dagan ko padung diri kay Ay, napuno ko sa utang. kwato pa nga misita ko nimo na ako'y dala. Grabe ni Bayo. sa kay ka. Pero kanang basta ka, Ano ka, eh? Oh. abot man diri ang si Imsay. Dako kay kog utang ana. Eh, paliguin ko na ka kanang. Basta kali bahala rason. Padung na. Ala ko, balik lang ko. Balik ako nimo. Sa Oy! Oh my Sa God. misi. Si Gisa to hidagan? Uh-oh. Ha? Murag Kato dili. kastorya nimo ba si Gisa to? Pananaw ra man to nako, te. Nga. Si to Gisa di ay. Dili. Ano si Gisa gud? Kay kabantay kan Gisa diri ni agi wala. Ay wala, te. Dugay na mi nag dugay na mi wala kita anak niya man. Ato, timbayhana oy. Tago-tago man siyang utang. Pagkanghuwam, sus, mura jud. Murag santos og naong, inigting bayad. Namog gulilong. Di na kadayo, arin ko sila ha. Ay, sige, lamat, te. Ayan ni Jason, dagan dag na utang. Miss, miss. Oy. Kanang pwede mangutana. Nanguntana naman ka ma'am, unsa may Kana ganing. ato, ah, ma'am? Nakabantay kang naay bago na malhin diri sa angan. Kanang kuan siya ba? Pution niya, sexy niya, gwapa. Ay, Jessica. Kani ba kani ba kani nga picture ba? Ay, si Jessica. Jessica man na siya, ma'am. Jessica iyangan. Oh, dili man na Jessa. Yawa. Oh, ma'am, kanang ditso lang ka di anak, ma'am. Dayon, Nya, naibalay diha nga wa pa na human. muna ilang balay? Mao na ilahang balay, ma'am. Jessica day nga anak niya. Oh, Jessica na siya Sus, dili. Ginoo ko wa gabae. Jisa Jisa, ja Jessica di ay. Salamat kayo ha. Oh, sige, ma'am. Isa ko. Oh. Rasil, Ma, akong kaduha man. Ay, di. Ah, imo na kaduha. Dali ako kakakipag amiga. Rasil, paminaw ba? Og, paminaw, paminaw sugod. Og nay mangita na ako ba? Basta ha, og nay mangita na ako ina wala ko ha. Basig unsa, oy basig unsa pa uno nila ina wala jud ko wala ha, ina wala. Wala si mama. Ina ah, ina ina, ikaw ni bahala. O lagi ma. Ina ni trabaho ko sa pinakalayo, pinakalayo ka na. Layo jud kayo ha. Tilayo ha niya mangutan nagkanusa ko balik. Ina, ah, di na mangguro tong balik kay pinakalayo man siya nilakaw. Gago. Ana, isa ba? Eh, eh, sige ka na bahala kay. Padung na to. Sila. O, o lagi ma. Ay, day, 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 day. Shh. Ay na, ay saba. Ay saba ina, wala mangita nga nay kanang babae nga gwapa nga. Ko ina kay wala wala ka kita ha. Gigi. Nasel, asa ko na sila. O, sige ma. Ay, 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 ay. Ayo. Uh-oh. Ayo, ay be. Asa imong mama? Wala dire, trabaho sa layo kayo. Imong mama ning trabaho sa layo kayo? O, Nya kinsa may gatiman ninyo? ah, akong kaduha. Ha? Kami duha. Asa dayon imong papa? Ah, basta, basta tinaro to dito. Uy, paminaw ba asa dito imong mama? Tagaan ti kag Kaon kag lollipop? Dili, Tagaan ti kag cheese. dili, 20. dili. Pagkaron ba? Kina kay manuroy ta. Ah, lamian kay Jollibee, klaro kaayo. Dili man ko ganun og Jollibee. Magaling kang kupal ka. Karong ba imong mama ba asa ba? Sige na. Ni trabaho lagi sa layo kayo. May trabaho sa layo oy, nga ang duha. Ah, Wala lagi na trabaho lagi. sige na bi. Trabaho Oh. lagi sa layo. Bi na ako'y 20 diri dali, tagaan na gid ka. Ha? Di ko. Di na kay mag palitan di ka atong Julin ba nga dagko kayo gi. Adi ko. Pagtarong ba? Ikaw bot-bot. Ako Hala, bawal ra ba na mamutbot asa imong mama? ni trabaho lagi sa layo kayo. Tapos anong lakaw? Basta tuwa sa layo kayo sa tanan trabaho. So, binabi, oy. Lagi di. Basig mo ulit to hapon. Ayo. Dito uli hapon. Ayo, ay. Ah, kanang ma'am, kita ka ni Gisa. Nangita Uh-oh. po gani ko, nga naman si tuyo nimo. Ah, kanang maningil talagi ko. Mabitan na akong giari bitaw niya ingon man yang anak ning Ah, iyan ning anak. ko ning trabaho. Ah, kanang dong, asa man Gisa dong? Ni trabaho sa layo kayo ti. Sure ka dong? Lagi ti. Ah, dong, tagaan di ka og kanang kwarta dong. Asa si mama nimo dong? Ni trabaho lagi sa layo kayo. Sige na, istorya na ba kay kanang kanang mo order tag kuan. Pizza, lami kaayo na. Ikaw, matuo ka na na si Gisa. Wala si Gisa diri. Motuo man ka oy. Mo kasi, klaro man Gisa tayo ang ni. bantay ani kung Mo di na ako niyang papa, to ako nun sa ubos. Mo ulit to imong mama hapon klaro kay nitago imong mama no, nitago no. Wala man ti. Ah, but-but ay. Wala lagi. Si gwapo kayo ka dong. Yeah. Luti ka sa imong mama o sa imong papa dong. Hindi na ba? Asa imong mama? Ni uli. Tago-tago mo ka, oy! Tago, anak! Tago! Sa kaniya, oy! Eh, tong anak, bian-bian mo. Siya oy. Bisa ka nag-ingon, oy! Oh Sama my siya. God. Bus. Sus. Unsaon ni pagbayad dato nung mabagot ta. Tago ka dito, ang tao! Dako magkikigtingog. Kaya ba, di ko nana sila? Ay, Sir. nangihi, nangihi ba? Nangihi. Kuha mo og kalibangon sa kuba niya. Banglo, Naman tayo diha. Wala pa. nangihi gani, insa rin. Ingon imong anak yung trabaho ko kas pinakalayo. Oo. Oo, mo trabaho na siya. Trabaho pa kay para mobayad sa inyong mga utang. Oo, naka, Amo naka, ka na nahuna in town ko ma'am oy. Kanang Jessica man day ko nga nimo diri dili man Jessa. Ah, Uh-oh. oo, ay angga, angga. oh, hangga na Nakaibaw di ka na sir siyang utang sir. Ah. Wala. Nang, wala, wala, wala. Wala ko kay bawa na. Wala man di ka. Sige, di kag pangutang, ha? Magaling kang kupal ka. Awa di ka kibaw sir dako man ka nag utang nako giunsa na imong asawa. Naunsa naman yung taong kasi pangutang, sakit na niya kung ulo, babaw, gubos. Uy, Gisa, ako Gisa, kano saan ko nimo bayre? 100,000 na ba mo utang nako? Grabe, gipilibin mo sa sugal ha? Uy, oh, wala. Alam, ay, Nangutang kag 100,000 niya? Sorry. Pila yung utang niya nimo? 200 ay dalas 200 Pesos? thousand sir. Oh my God. Kadag ko ba na itong utang siya? Naunsa naman eh, ha? love ka lang. Bisig, may naikan ti karon. May naikan ti ba? Baas. Ikaw mo, ikaw mo, gud, Mr. Katago na unta ko sa baas sa din. Sir, Lagot na kay ko. Ah, kalma lang kalma lang sir. sir oy, kalma lang. Ay ko pa kalma kalmahan ninyo. Kung kamo ang inyong bana, huwag kasi bawo ng utang mo. Oh, unsa inyong buhaton ha? Suko sa. Sorry na eh. Ay, ay, mo balik lang mi sir. Ah, balik lang yan eh. Ah, Ay, sa, mo balik lang. Balik na mo dire kay. Sa, mo, chat lang ko, mo chat lang ko sir. Ah! Ha? Kabagan ko. Ha? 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 Ayaw na! Ha? Sige ka pangutang ha? Wala na sila, uy. Wala na, sa kito sa kulungot lang, uy. Pero kamao sa kay kamo acting na dali lab. Taig, tahiag. Panglubot ni mo lang, uy. Tanawa oh. Sino tulog, uy? Ilang, para tinuod ba? Eh, ana mo acting ang mga kanang nasa BCCB. Hili din. Ha? Hili, apon! Ha? Ha? Kabagag ko. Ala, uy. Piti ato, isa kita kong kamo.